초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Hi guys, maayong hapon. So na ako diri ron guys sa kuan sa ilalom sa Kalubinhan. So tanawan nyo guys. Yan. So na ako diri ron sa Basakan kay kuan. Nanggikan ko dito sa kuan sa balay namo dani. Yan hiko diri kay kuan. Gipanglantaw na ko ang mga gipang tanom na ko nga avocado ug dagko na baso. Murag 5 man to kabuk avocado akong gitanom unya tulo ra kabuk na buhi. So di pa siya ingon nga dako dai nilahos po ko diri sa kuan. Hala, nisiga na nagdaob ko guys kay kuan. Kanang dugay-dugay na ning balaya guys. Balay ni sa akong kuan. Balay sa akong ayaan yan. Wala na siya diri nagpuyo kay na kuan man siya na di na siya pwedeng magkuan, di na siya pwedeng magpuyo nga siya ra kay murag na mild stroke siya. So naa siya dito ron sa balay. So mo nang usahay makauli ko diri guys kay syempre bisitahon po nako siya kay sila rang mama ilang kauban. So mga tigulang na siya. Lantaw guys. Pasok kayo para mawala ang lamok. Para mapasuhan po iyang balay ba kay luoy. Para mawala ng mga bad spirit nga mga namuyo ba. So nagdaob ko. Dayon manguha ko ron og likway. Kaila ba mo aning unsang utana guys? Likway man ni tawag diri sa amo Ani. So magdala ko ani kay magtanom ko kana. Mo na siya likway. So lami na siya kuan, lami siya lawuyon. So gilingaw na ko ng utana kay na may baligya dito sa syudad pero mahal. So maayra gining nata sa bukid magkuano magpuyo kay ngano malibre ta og mga utan-utan kay makapanano man ta di pare syudad nga kuan palitunon tanan ang mga gamitunon. So mas lami ra gining magpuyo tag bukid kay makahanggap tag presko nga hangin, presko nga utan. So na po siya mga tanom diri guys nga mga mayana, na po siya kuan o luya. Na luya niya. Ito pa dito luya o kuan ubi. So munang usahay nang mangandoy pa intawon siya nga muli lagi ko siya sa iyang payag kay gimingawon siya. So unang manang di naman na niya kaya good mag kuan, di na niya kaya nga mag-inusara kay nanglan lagi siya na ikauban. Puyo pagpuyo ha. Hugaw ka, hugaw. Oh, hugaw kay ka puyo. Puyo ha, pagpuyo, puyo kay hugaw kayo. Di kag basakan ay nagkalapok. Puyo, puyo. Puyo ba? Puyo. Asa naman ito akong pagpuyo. Ah, pagpuyo ba? Ikaw ulit na. Hapon na. Uli na ko guys kay alas 5 na. So nagdala ko og likway para akong itanom. Nagdala ko aghabol nga gilabhan kay magsayo ko luto panihapon kay naaman si auntie sa amo so kinahanglan magsayo siya panihapon kay aron magsayo siya makakaon. So murag taas-taas na gyud nga vlog guys. So